asa ka moadto sa kalibutan, bisag moadto pagka Canada, Australia, Amerika, problema gihapon. Kay daghag minteryo dito, dagko ang minteryo. Gusto kong moadto sa dapit nga wa nay minteryo. Ang atong isgutan karon ang atong pagkakita. Kinsa man dinhi ang dunay dual citizenship. Dual. Nga lumulupyo mo sa Pilipinas, tuwa pa mo citizenship ngadto sa gawas. Na ba? Kinsa man dinhi American citizen. O wala. So puro rin yung tataga dinhi, no? Okay, kid kayo. Pero atong tanawon karon mahigala, makigsunan, makapaglaom, unsa man gyud ang atong pagkalumulupyo, tagaasa man gyud ta. Kadaghan nga bisis nga manglakaw mingadto sa gawas, inig agi na mo sa immigration, moingon na dayon tong mga tuwa dito, Sir, you go this way because you are a foreigner. Ikaw foreigner. Ikaw, no, I'm a Filipino. Filipino? Oh, we thought you are Japanese. O sabi, I thought you are Korean. We thought you are Chinese. Ikaw pagkadaghanan ni sulitin ako, arilakawan. Pero wag ko nangandoy anang mo mga nasura. Ang akong ipangandoy sa ragyon, mga higalong, muna itunan na to karon. Abot ko na nung nani atong skin, wala pa maning gawas. Now, akong Osbon, salamat sa iyong pag-ani dinhi. Happy Sabbath sa tanan. Nining buntaga, hisgutan nato ang atong pagkalumulupyo. Asa man ta nabilong nga nason. Unsa man ang inyuhang rasa. Usay may galam hingit ang aka na siya nitibo. Kani siya, usa nang lumad. O lumad, moro man ang nitibo, no? Bisaya. Kana sa Hilunggo. Kagabi, nangutana ko dito, sa among giwalihan, kinsa man din ang Hilunggo, nada Hilunggo po dito. So, kanang Hilunggo, ganahan ko kay hinay kaya na manulti. Bisag masuko na hinay gihapon. Bisag gubot na sadya re gihapon. Hapit na magsinumbagay, pero yung isa nga, sadya ginisubong, ay sadya nga mag-away na, yan sadya. Pero, kina mga sultihan niya. Karong tataw asa magyutan na apil ko na bilong. Asa magyud mo. Okay? Now niya dinhi atong tanawon ang gisulti sa balang kasulatan sa gani sa Tipos 3b. Kung naamoy Biblia din ha, basahin ninyo. Katong walay Biblia, tanawa sa cellphone. Naapoy tab. Pilipos 3:20. Apan kita mga lumulupyo sa langit, din ang Ginoong Hesukristo nagpuyo. Bisag asa ka moadto sa kalibutan, bisag moadto pagka Canada, Australia, Amerika, problema gihapon. Kay daghag minteryo dito, dagko ang minteryo. Gusto kong moadto sa dapit nga wa nay minteryo. Mao ni ang dapit nga atong kanunay ginadamgo dito sa mua sa Matupi. Ang amo kanunay gihatagag pagtagad kanang magpuyo sa kalibutan, luyo sa kapunaw-punawan, the world beyond tomorrow. Mo man atong pangandoy. Dapit nga wa nay mga luha, dapit nga wa nay mga kasakit, dapit nga wa nay kamatayon. Kining yu tao sa kadapit sa mga luha, apan kanang langit o sa kadapit sa kalipay. Kining yu tao sa kadapit sa panagbulag tungod sa kamatayon, apan ang langit o sa kadapit sa panagig-usa nga wa nay katapusan. Mga higala, pagkanindot kayo nga atong sudungon, atong pamalandungon, ang langit nga maghatag kanato o kalipay gadayon. O sa may gisulti sa malang kasulatan 21, Pilipos 3. Nga no makingon ko, kining nga dapit, wa anay kamatay, wa anay luha, wa anay kasakit, wa anay panagbulag. Nagingon sa versikulo 21. O iyang dadon kining atong himalatyon nga lawas. Si Kristo mismo ha, iyang dadon kining atong himalatyon nga lawas,
o gonya ilisan taniya anang mahimayaon nga lawas sama sa nabanhaw siya gikan sa mga patay. Human sa tulog kaadlaw, tulog kagabi, nabanhaw siya. O gonya siya nakabaton sa lawas nga di na madunot, dili na magsakit, wa na'y kamatayon. Ang kanindot manghigala, mga kapaglaom tungod kay sa diha nga siya gibanhaw gikan sa mga patay, mao na kitang tanang nga naa sa kalibutan, siguro gyud ta nga bisan mga matay pata ning kalibutan na kung naa kay pagtuo sa Ginoo, ikaw sad una iyang pagabanhawon. Pagkaluoy kay no laay kayo magalagad ka wa madrisaad. Bisan pagani karon kun ang tao sa aron tagaan ta kag kwarta, dawatang Ginoo, pastilan, dawato nato tungod sa kwarta. Ingon tang usa ka pamilya sa pastor, dili nami mosimba diha simbahan sa mga 70 Adventist kay gihatagan mig pabor aning usa ka grupo nga kun mobalhin man sila ha, pabantayon mig 2 o 3 ka hektarya kalubian, may na lang na makatabang sa among kalisod. Inako, sister, imo ginahon na ang makatabang sa kalisod ang temporaryo nga yuta. Wa ka nagunahon na sa makatabang sa kalisod yan ang langitong pulianan nga nung mobalhin ka man didto. Sa nga para lang yung pastor sa pamilya na magumay panginahanglan. Kinita na atong gipuyan, temporaryo lang. Nga naman, ang atong pulianan, langit. This is not our home. Kining kalibutan na, biyaan tarani tanan. Biyaan tani. Nga naman, kay di man ni atong pulianan. Ako nagipakita nito maging Sabado, kinibitaw mga bandera, pagkadaghang mga nasod sa tibok kalibutan. Prosutihan itong may gala, gamay ra kaing mga nasod sa kalibutan, nga nagatuo sa Dios. Gamay ra. Kadaghanan sa mga nasod, digala 69 ka mga nasod sa kalibutan nga wala mo tuog Dios, pila ra ka tawo nagtuo. Apan magpili ka sa magpupuyo diha. Pilipinas sa gyud ta kay dinhi man ta. Ang uban sa may gala moadto ko og Croatia. Moadto ko og siya kining Thailand. Apan ang atong handom nining buntaga mangadto taglangit mo ni atong bandera ay puti naay pagtuo kay gipakamatyan ni Kristo. Karon atong tanawon unsa man asa man ug unsa man ato nga mahimutang lumulupyo sa langit. Kung ikaw mahimong lumulupyo sa langit, kauban nimo ang Dios, kauban sa mga katawan nga linuwas. Ang tanan ng mga linuwas magigala aton nagitunan na sa iyong lugar, mao ni ang mga katawhan nga wala na maghimo og supak sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni mga katawan nga wala na magkaon sa mga butang nga makadaos sa lawas nga mong templo sa Dios. Mao ni mga katawan ingin sila nga pastilan po ning samuka diin ning magpuyo kag langit, daghan mang gidili. Daghang gidili kuno. Apan kung gusto ka mahimong lumulupyo, niya dinhi. Mahimo ka lumulupyo, legal na ka nga lumulupyo sa langit, dili ka kay magtago-tago. Dinhi daghan nagtago-tago sa Pilipinas, nangani dinhi mga Chinese dili di ay citizen, nagtago nagnegosyo. Dito po sa Amerika daghan nagtago dito mahigala nga mga Pilipino kay di naganahan muli dinhi. O niya kay naa may grupo karon ang presidente sa Amerika si Donald Trump kining ISIS nga mangita sila katong mga illegal papaulion iprisuhon sa pagkadaghang ng hadlok. Ko pastila no. Bisan pa nga doon na kay papel, di gani nimo madala, adakpon yung ka. Tawag ka sa mga lawyer, usa pa ka makagawas. Iko pagkahasol ba kayo? Nga naman, kay dili sila legal citizen. Apan kung ikaw citizen na may gala ko, makakuyog ka bisan asa, makaadto ka bisan asa, makabuhat ka bisan asa, diha sa komunidad kay citizen lumulupyo naman ka. Apan igala, nindot kayo. Kay kita mahimong lumulupyo, posible yun kayo nga di na ka maghago. Nga naman, versikulo 27, kung dini, apan unsa may mahitabo sa kalibutan nga ni kanako. Kung ako magpuyo lang, magkinabuhi lang diha, sumala sa mensahe, may tungo sa may malita ni Kristo, nan mahimo kong lumulupyo sa langit. Nindot kayo no?
Mutuo lang ko, magkinabuhi lang ko, dawato lang nako ang maing balita mitungod ni Kristo, nan ako mahimo nang lumulupyo sa langit. Alang sa mga katawhan nga nabautismuhan o karon magkabautismo, mao ni usa sa mga lakang mahimo kang lumulupyo sa langit. Ang atong puluyanan dili na kining kalibutan nga ang mga kapaitan. Ang atong puluyanan mao na kining puluyanan nga wa nay balatian, wa nay kasakit, wa nay mga luha, wa nay kamatayan. Mao ni mahigala, mo na ingon dinhi sa sinulat ni Apostol Pablo sa Hebrehanon. Kining mao nga dapit wala ni dinhi. Mga tukag Australia, Canada, Amerika, asa na pitas kalibutan, wala aduna gihapoy kamatayon. Apan niya dinhi kitang tanan nagpaabutaan ng dapit nga wa na unay panagbulag. Ingon dinhi, apan kadto mga tao kaniadto nagapaabot sila niya ng nindot nga lugar. Asa may lami nindot po yan? Valencia or San Fernando? San Fernando o ngadto ta Higalaxcos Kalagangan. Kalagangan o adto ta sa Matupi. Murag lisod dito kay mubaha, uulan, hasol kayo. Bisa na sa kamuadto aning kalibutan nagyod ang mga luha o mga pagkantos. Apan niya din may gala, kung ginapaabot ni nga lugar sa mga tao kaniadto sa daang tugon, mo po niya itong paaboton o ginapaabot. Ingon din apan sila nagapaabot niya ng nindot nga lugar, maayo nga lugar, o kana mao ang langit non nga puluyanan. Kung nangita mong kabalhinan, ayaw mo gunauna nga mabalhin mo nga ito sa laing dapit, hayahay na. Na atong, ano mo ito silang nanay tatay, nga ito sa nga nabahan ilang balat, namalhin sila nga ito sa Matupi. Pag-abot ito na mismo, hindi man po tumagar ka, pastilang sumiduhan na ginoon, yung mga tigulang na 20 taon, kung makakita, ito mong lugar diya sa ubos. Pagkalisod, namalhin, tungod kay nabahaan, ning balhin nga ito sa lisod na lugar. Kay dini sa kalibutan, walay hayahay. Aba niya dini ang nindot ka lugar po yan. Munang mamalhin ta, ayaw mo kuno na pamalhin sa kalibutan. Mamalhin ta dito sa langit, ingon dini. Kay kana mo ang dapit langit noon nga puluyanan. Mo'y hinungdan nga ang Diyos dili maulaw nga tawgon siya og Diyos. Tungod kay siya nag-andaman og syudad. Dili kay baryo. Wala siya nag-andam og sityo. Wala siya nag-andam higala ko og munisipalidad. Apa nag-andam siya og syudad. Alang kanila nga nagapaabot. Mo na'y atong ginahandom. Nag-andam og syudad. Nakaroon taga-syudad data. Sa syudad na ba, di ba pwede ito syudad nga magsanina ka ng mga lausi kayo. Kinalang dress yung ka, attire ka. Naka sa syudad, daghang mga tao. Mo ni ang ituyo sa Ginoo nga nag-anam sa syudad, alang kanimo, alang kanako. Kay kung namahitabo pahigala ko nga masugda na tog lakaw, panaw ka ng syudara, dugay rin daghan nagbaklay. Apan wa magkuy kagian. Hapit tatamabot, pero rin ito makaagi, kaasa mo na paingon. Adore usa ka discovery sa siyensya, kanang Hales telescope, dako yung kana sa Mount Palomar sa USA. Makita nila o situa sa langit. Ala, ilang gina-project ito, mga bituon, muna ka ng mga pagtuon sa bituon, dito na, dako nga teleskopyo. Of course, daghan kayong mga teleskopyo sa kalibutan, nagtuon sa kalangitan. Apan usa na nakatutuwa sa Mount Palomar, ang Hales telescope. Pangita dito, tanaw-tanaw, sa kigayon, nakita nila nga dunay usa ka bangag lagom. Ngano, sa wana. Gi-focus lang pag-ayo. Nagkadugan lang focus sigalo ko, nagkahayag. Ang ilang una, napamandi ay unahan pa sa langit. Kani nga ito makita unahan pa na, kay bangag man. Pagkakita nagkahayag siya ka, agianan man na. Napatik to sa Reader's Digest nga dunay bangag sa langit. Primero, black hole in heaven. Sunod, naghimo na igala kong hayag-hayag sa others away, going to heaven. Doon na naidalan, agianan pingon sa langit, kaya ang bangag nga itom karuning hayag, agianan. Igala dili kay manglakaw ta dito. Kano sa patamabot na naglakaw mga higala makigpaglao makigsunan gikan sa dinhi sa Bukidnon pingos Cagayan, tulo ka adlaw nga hike pingos Cagayan. Of course magunhunong sila. Na nag-hike gikan dinhi sa Cagayan
Bukidnon paingon nga to sa Leyte, naghayag sila hapit usa ka bulan nga hike. Pasilan langit pa ka atong hike-on pila ka tuig. Apan mangadto ta dito dili mag-hike. Tungod kay kitang tanan sa pangon sa pangano dadon dito ituboy unya musugat kita sa Ginoo. Now niya karon unsa maginato nga mahimot ang lumulupyo sa langit? Daghang pamaagi apan duha lang kabutang akong isgutan karon. Unsa man nato pagproseso sa atong pagkalumulupyo sa langit? Sa diya nagkuha ko og bisa paingon sa Africa, kung usahan pagkuha og bisa sa Africa, sa sayon raman kay pastor, dili naman ka magpa-interview. Online na lang man, apply lang ka dito, o sa imong toyo, kanus ka mabalik, pagkamantagaan kang bisa ko, ay sayon na di kayo. Sayon kayo mga higala ko, ang pagkuha og bisa ngadto sa uban nga nason. Apan dili puntanan sayunan, kay uban tag duha ka bulan usa pa makapasar. Napoy uban kadyot ra kayo. Apan unsa man nato pagproseso aron mahimot ang lumulupyo sa langit. Duha ka mga pamaagi. Primero, pinaagi sa pagpakatao. Kinahanglan kita magpakatao diha sa langitong nga pagkatao. Muna may gala makaingon ko, kung ikaw gani magpakatao sa Diyos nung napagkatao, asigurado lumulupyo ka sa langit. Ingon din ang kasulatan, Juan 1:12, apan sa tanan nga motuo kaniya, siya unya mudawat kaniya. Kung ikaw mudawat kaniya, motuo kaniya, hatagan ikaw o katungod nga mahimong anak sa Dios. Aha! Karon, anak na ko sa Dios, unya kay ang Dios tagalangit man, di, madala na ko niya, mahimong kong lumulupyo sa langit. Yano kayo gimon, apan kadto tanan, nga mutuo kaniya, mudawat kaniya, doon na sa ihatag nga katungod, kay gayunan, mahimo kang anak sa Diyos. Mga anak sa Diyos. Kamo mga tao, sa versikulo 13, kamo mga tao, dili sa pagdulog sa banag asawa, papa ug mama, resulta sa tawhanon nga pagpanganak. Apan kamo, mga tao, gikan sa Diyos. Nalipay kayo ko, niya karon din naka-uniforme na. Of course, na ay mga gown, na ay baptismal robe, mga atong ihatag sa inyo karon. Timaan ka na, magpakatao ko pag-usab. A new birth with God or from God. Muna kung kita matao sa Ginoo, dili na ta, mga estanghero sa langit, lumulupyo na ta. Panusaon na pagkatao? Muna, pabautismo. Walay lain papagkatao sa tao ngadto sa Dios, a rebirth, a reborn with God, gawas sa pagbautismo. Muna kining bautismo, yawi ni sa gangaan sa langit. Mahimo kong lumulupyo kung ako magkabautismo. Kagabi o bilabay nga gabi, gisgutan ninyo tiyales ang area, may tungod ka Nicodemos. Na dito si nanay, ingon ako, kinsa man tong o sa katao nga ning dool kang Kristo nang utana unsay buhaton nako ngadto aron makaadto sa langit. Pastan dali-dali siya dagan higala ko ang iyang nasulti kay di man mao Pilipi man. Pero ako gyud pitayos nanay bilib ko ka aktibo na ba sa dinhi karon? Gikan to sa Matupi. Tigulang na pero aptik guys siya. Mao ni nitamo ka Nicodemos. Ang iyang una-una, langit yun kanunay, gusto ko mahimong lumulupyo sa langit. Ang problema, unsaon man. Kanang langit ka ako, ginadam ko kanunay, unsaon man na. Nadugog niya si Kristo, nga si Kristo nangayog masakiton, si Kristo nagbanhaw sa patay, si Kristo nagpakaon sa linibok ka makatawhan, sa kaning tawhana, dili gini ordinaryo. Gikan ni sa langit, kay ang milagro yang gihimo, di man mahimo na sa ordinaryo tao. So isang waylain akong pangitaon, istoryahan, akong konsultahon, kini si Kristo. Nakadungog na siya. Sama bitaw may gala ko sa dako kayo nga katong limbungan. Kitsa to ni saka kani sa kahoy. Nga bubo nga tao, ni saka sa kahoy. Sa kiyo. Nakadungog na siya, pas sila ni tawhana. Ordinaryo nga tao, pero daghang nagsunod-sunod. Kaning tawhana, yano kayo way grado, pero nganong daghang mga tao nagsikig pangita siya. Kani si Zacchaeus nakadungog-dungog lang, samantang makakita po ka na niya. Grabing pangandun ni Zacchaeus.
Nga naman, si Kristo na dungog niya, way balay, kung daghang nagsunod. Daghang mukuyog. Siya dakong balay, way muadto mo bisita siyang balay nga dako kayo. Kaya ang mga tao dito sa dapit hindi po yan, pulos na lain ang buot. Kaya si Zaqueo, limbungan nga tao, siya manguligtag buhis, tanawar kung gihimo niya, na may duplicate. Iyang iduot ang primero nga litra. Kung 1,000 imong ihatag, iyang iduot ang 1 o 2 ka 0. Ang ikatulong 0, iyang ihinay og duot aron di mulakra dito sa duplicate. Langkato niya ang original, ihatag sa nagbuhis, ang duplicate wala na 0, di ang nahitabo, ang 1,100 na lang. Grabe kabilya ko yun. Nga di ko moingon nga tanang tax collector inanapod. Apan kini Zaqueo tax collector. Pero handom niya langit. Nakadungog siya kang Kristo siya nga, I want to see that person one of these days. Nakadungog man siya gala kumagi sa muna ni. Lingi-lingi siya, mupo man kay tao. Sige mo niya, nagintay sa kasakan na may kausundagan sa saka sa dito. Abi ninyo, sinitabo, ang iyang hando makakita kang Kristo. Pag-abot dito sa taas, wag yun siya nagtingog, wag yun siya naglihok, kay makitan siya sa mga tao, tulisoko siya ni anak po ng limbungan ay. Pasilan pag-agi ni Kristo kaning hangad manoon siya. Isa, Zaqueo, kanaog diya, kaya mato ko si mong balay. Pasilang lipayan ni Zaqueo. Kadugay na nako nagpaabot na doon ay mabisita sa kong balay. Makita nila ang kadako sa kong balay. Karon pag yun kining Kristo, kining Jesus ka akong nanungog. Dali-dali siya kanaog, naog niya may gala, pag kanaog niya, mato ko si mong balay. O siya initabok ka Zaqueo, sa Ginoo, ang tanan akong analimbungan, wala doon yung si Kristo nga, limbungan ka, wala dyan. O siya may gala, kung kita'y makasala, daghan kayo mo tilisok sa to, pero Ginoo dili. Isa mato ko sa inyo ha, isa Ginoo, ang tanan ako nalimbungan, akong bayran kapaton kapilo. Ang katungas, kung kapatangan, ihatad ako sa mga kabos, o sa ingon ni Jesus, diha dayon, isa sultihan tamo sa pagkatinos, ang kaluwasan ng abot aning panimalaya kay siya usab kaliwatan ni Abraham. May galasap na nagbasa ko, kung ikaw mangandoy og langit, hibalaga sa si Kristo. Dili kay mangluksot ang atog langit, di na pwede. Niyayo sa katao, gusto hibalago si Kristo, sa kagabi, nahibalag yun niya. Tagutagin yun siya, nga di sa makitaan sa mga tao, kaya yagaan man siya, at turne, o niya makikistoryaan ng walay grado, ning tago siya, ingon siya Ginoo. Nakadungog ko sa tanan maghimo. Naibalo ko nga di ka taga-dinhi. Naibalo ko nga taga-langit ka. Unsaon man yun ako Ginoo, nga makaadto kog langit. Unsaon man. Nangandoy kog langit. Kaning yuta na ako'y bahandi, apan walay higpit na kalipay, na ay daghang musaway sa kuwa. Kaning yuta, dakong balay, apan di ko katulog. Nga naman, magunahon siya sa mga tao nga against sa yaha. Kay limbungan man, unsaon magyun ako. Mahigala, gisulti ni Nicodemos, tubangan ni Kristo, nga gusto kog langit, nangandoy kog langit. Apan sa mga hitabuha, ingon mo si Kristo, sultihan ta ka, Nicodemos. Walay tao nga makaadto sa langit, gawas kun siya magpakatao pag-usab. Pastilan. Magpakatao pag-usab. Kung imong tanaw, migala, unsam ng pagpakatao pag-usab. Gisulti naman na ni Kristo. Gisulti naman ni Gala kung kinahanglan, magpakatao ka. Mahimo kang anak ni Kristo, a rebirth not from human passion, but new birth from God. Niya, gisulti ni Kristo, magpakatao ka, pag-usap. Magpakatao ka sa tubig o sa espiritu. Kung ikaw mabunyag na bautismuhan, natao ka sa tubig o sa espiritu. Nagingon si Pedro sa unang Pedro 1:4, kay kitang tanan na nga tao nga to sa bagong kinabuhi. Oy, bago na di ay. Nga doon na kita'y panulundon, nga dili malaglag, dili madunot, dili maguba, o dili muluspad ang kolor, mukuspaw. Mato pa sa balang kasulatan. Dili na siya mo fade away. O kana nga panulundon ninyo, panulundon nako, panulundon natong tanan nga nga tao pag-usab diha. Kang Kristo ingon dinhi, o kana nga panulundon tuwa na sa langit. Muna may gala, kung doon naman tayo sa langit, hibalagon sa nato si Kristo. Ang tuyo niya ang makatawan sa kalibutan, makakita kaniya,
mudawat kaniya, mutuo kaniya, musubay sa dalan nga gihatag niya, aron kitang tanan musangko ngadto sa atong ginahandom langit. Padayon din may gala kos Pedro. Ingon sa 23. Kay pinaagi sa pulong sa Dios. Ay, nahabilin akong Bible to dito. Pinaagi sa buhi nga pulong sa Dios. Kamutanan na nga tao pag-usab, ingon nga mga anak, sa ginikanan nga dili mamatay. Pa sila, no? Dili kita mahimong matao sa tao, sa ginikanan nga mamatay, apan sa ginikanan nga dili mamatay. Mao ni kita nahimong tao. Asa gikan sa pulong. Muna nga sukad pagsugod sa pagtuon nato atong Domingo, ang atong textbook ang Bible gyud. Ganahan malipay kay kung magtanaw ano bitang magsikag sulti nga na sa screen, kuda kanila ang text aron basahon pag-abot silang balay. Aron ilang masuta, tinuod yun, kay Biblia man eh. Pero kayong uban, magbasag Biblia, kanang Biblia, labaw man ang iglesia sa Biblia, so di ita mutuwa ng Biblia, mutuwa ito atong mga gisulti sa itong mga labaw sa iglesia. Ang patanaw pag-ayo, pinaagi sa buhi o walay katapusan nga pulong sa Diyos, the Bible. Kita, mga tao pag-usab, ingon nga mga anak, sa ginikanan nga dili tawhanon, apan ginikanan nga langiton dili mamatay. Mao kini may gala, kung ikaw ka mahimong anak sa Dios kay nagpakatao ta pag-usab, natay paglaom sa kinabuhi nga way katapusan. Ingon na balang kasulatan, Roma 8:17, si Pablo nag-ingon, kay sa diha nga kita nagahimong anak, kita mga manununod na. Anak naman ta sa Diyos, manununod ta niya ng puloy-anan nga giandam niya. O kitang tanan, magakauban diha kang Kristo, kay kita manununod man sa iyang himaya. Ay, anak naman ta, manununod ta. Nindot kay mahimot ang anak ni Presidente Marcos. No, kisa may gusto mahimong anak ni President Marcos? O hindi man mo. Kisa may gusto mahimong anak ni kanhing Presidente Duterte. Uy, Duterte niyan maday mo. Aha. Ganahan tay gala ko, mahimong anak sa dagko nga tao. Anak ni Donald Trump, anak tay galon Sultan Bolkiah. Pas sila ganahan taga naman. Kay kung sila niya mga wala na, kita'y manunod silang kabtangan. Apan mga tanan ko din kinsa may ganahan din karon nato nga may mong anak sa Ginoo taas kuno kamot. Wow. Kung ato makita sa atong video, halos-halos tanan, praise the Lord. Ngano man nga ganahan ta mahimong anak sa Dios, kay manununod ta sa gingharian nga lunlun bulawan. Dini ang mga pangulo sa kalibutan, tinaguan man ang bulawan sa kaban. Taguan sa bangko ang bulawan. Pero dito anak sa Ginoo, tunob-tunuban ang bulawan. Munang dunay usa ka tawo sumala sa istorya nga dili tinuod, mura bag tumo lang handum, mura bag nasandurawan sa tao, naay tao ning atog langit, nagdamgos siya mato naglangit, gidala niya tanang bulawan niya, gitaguan siyang pagkagamay panto pagkadako. Sa dadon ko ni kay mahal kay ni. Pagdalabot ito sa langit, gitanaw sa madulunda sa ganghaan mato pa sa istorya, isa unsa ni dala nimo? Isa nga yan gitaguan yun kay iya gutong gitaguan dugay ng panahon. Isa kuan ni Ginoo kining ako ning bililhon nga butang sa kalibutan pa ko ako yung gidala. Unsa lagi na? Abliha. Pag abli ana migala nakita itong mga bulawan perting pangatawa sa manulunda nga dito sa gangaan nagpundok. Perting katawa nila isa nga ano nga tawa mo kakita ning bulawan sa kwanta sikis. Isa doy nganong nadamang kag graba. Wa may limbaong nga dalan dinhi sa langit. Nganong nadamang kag graba. Ay pa sila ng bulawan na disyuta, grabara. Gikatawan siya. Nga naman, ang giharian sa langit, lunsayng bulawan. O gikaw ko, kay nahimo ng mga anak ka nga lalaki babae. O sa gingon ni Apostol Pablo sa Korinto, 2 Korinto, kapitulo 18, ingon din og ang Ginoo, halangdon ng Ginoo, labang magagahom nag-ingon, ako mahimong inyong amahan, og kamo mahimong akong anak kalalaki og anak nga babae. Now karon, muli na ta, mingon ta nga, yes,
anak ko sa Ginoo. Anak ko sa Ginoo. Adunay usa ka bata, nataw siya nga wa iyang amahan. Kay mabdo siyang mama, ibis gitakda ng kasal, sa ning lakaw maninuon ang bana, ang pamanhunon ba, ning kuyog laing babae, gibiyaan niya iyang trato, hinigugma, nga iyang pagkaslan, mabdos na. So nataw ang bata, nga way amahan, kay gibiyaan. Niabot na siya 3 anyos, 5 anyos, 7 anyos, 8 anyos, 9 anyos, yaga-yagaan siya makauban siya, walay papa, walay papa. O sa ato pa din anak sa liki, sa kawayan, way amahan. Ingon ni sama, mada kong papa ma. Ingon na rin siya nga, anak, kasluno na ang tamis yung papa. Abasong itabuang nga, ibis, duha na lang kaadlaw sa among kasal, ning kuyog siglaing babae, bilin ko niya nga mabdos ko nimo. Munang nataw ka, nga wala kay amahan. Isa mo, sakto rin ang ko mga amigo, nga wa ko'y amahan, anak ko sa liki sa kawayan. Ingon na rin inahan, sagdi lang nak. Kay padakon ta ka bisagwa kay amahan. Mahigala, subo kayong bata, wade ko'y amahan. Ma, kay balo ka sa papa. Isa wade ko kay balo. Ning kuyog siya lang babay, wade ko kalibutan asa nagpuyo karon. Isa pangitaon na ni mo si papa, maaron na ako'y papa. Isa nga, ayaw na nak. Kay paiskulahon ta ka, bisan akura. Panggaon ta ka, pahumanon ta ka si mong kurso. Higala, ning simba ang bata, sama ani. Pagsimba sa bata, ning kuyog gusto ka mang tao, ning sunod na po siya, ning lingkod. Paglingkod niya may gala siya, ay nidot ang wali no, may ito na ng langit. Asa ba ginang langit di ay? Kanya kay siya, kay Nubi Anyos pa, wa na siyang buot ka ng langit. Nakaroon, imbes ka, pagtanaw niya siya, ay, hapit na mama ng wali. Mugawas na ko, kay makitaan ko karon sa kumabarkada na dere, anak sa liki sa kawayan. So, ning gawas sa may gala, una-una sa gawas. Pastilan, pag-abutin doon sa tubangan, na inyong manan itong namay gwardiya dito, isa dong. Di ka diri kagi kay pati ka nasto. Dito agi sa tubangan sa Luyos kilid kay dito ka moagi kay gihinluan na kay ang basa snow time gani sa Amerika makigsunan grabe yung ice di gyud ka kalakaw kay asanan malubong man ka so ilang ipa vacuuman ko no dito dool sa kilid dool sa pulpito dito kaagi gusto ka mulakaw. Dining balik siya guy pagbalik niya mo mo gipakanaog sa pastor sa pulpito. Isa dong asa makapigon. Wa sa katingog iduol ang katong nagwali. Sa kinsa may yung papa. Ikaw naman sa, hunahuna sa bata, isa nga, maura man ko hunahuna sa kong mga amigo ning pastura ni. Ang ako mga amigo, nga, kisay yung papa, anak sa likay sa kawayan. Isa nga, kisay papa ni mo. Ingon isa nga, abi na ko ning pastor, dili niya mangbuli, mangbuli, ay. Kisay may kuyog ni mo diri, asa mo yung papa? Wa pa gani magkatingog ang bata, niingon na dayon ang pastor, gipikpik niya, ay nagsulti kisay mong papa. Kay balukos ni mong papa, pag ingon yung kibalos papa mo sa, tingkag iyang dalunggan siga yung bata, kay balus kong papa, partilipaya sa bata, migala kay, masulti na yun itong magawali, kisa iyang papa. Pero noon sa mangitabuang yung siya kay balukos yung papa, anak ka sa Diyos. Anak ko sa Diyos. Isa na mo yung papa, imong papa dato kayo. Nga nung di man yung pangayon, imong bahin sa imong papa, nga mo tagiyas kalibutan, kay anak man ka sa Diyos. Maigala makigsuna makapaglaom, sa diyang nadungog, ato nga bata, anak sa si Diyos, pertilipaya karon. Pangutano ko kisi papa, ko, anak ko sa Diyos. Pastila lipaya niya, ning gawas siya sa iglesia, may galak ko, naana siya kasulti sa may galak ko, mangbuli, way aman, kisi papa di mo. Isa, anak ko sa Diyos. Naghimo sa kalibutan, anak ko. Hilom ang mga bata, anak sa Diyos. Unya kitong mga bata may gala kay itudluan po sa ginikanan nga naay Dios sa langit naghimo sa kalibutan ug mobalik aron luwas ang tawo. Anak ni sa Dios. Tungod niya na nga pulong sa pastor ning eskwela ang bata pilis gilanon nahimo siya nga attorney. O gabi ninyo, katulos siya nahimong gobernador sa Tennessee, Amerika. Nadasig siya kay giingnan siya anak ka sa Dios. Siya, kadto nga pulong sa pastor nga giluwatan at tubangan ako, didto nadasig ko nga magpadayon pag-eskwela kay anak ko sa Dios. Nahimo siyang abogado ning dagan pagka-gobernador, 3 times governor sa Tennessee. Kinsa man usa ka simple nga bata, si Governor Ben Hofer. Muna nga tiguang na siya, ni-retire na,
Moadto siya karinderya, kadanagan ni mo kaon, tingko siya nga, kaila ba ka aning bata? Iyang isulti ikaw galingon, pero niya siya musulti nga ako to. Karon kay dunay usa ka professor nag-furlough dito sa Tennessee, ning adto karinderya, pag dito sila nangaon na may tigulang sig balhibalhin niya, distorya pod, ingon na itong bana, kanang tigulang ni samok-samok na niya, ibes ka mangaon ta, bisig yaw-yaw. Hanto na po sila lamisa. Pagkaw sa limisa, ingon siya nga, kay balukado na bata, wa siya ginikanan, pero gainan siya, so sa ka magwali. O niya, yung gisultahin kay magwawali man po to, professor man, migala ko sa kolehiyo, doon magwawali, nag-ingon sa ko nga, anak ko sa anak, nag-ingon sa bata, anak ka sa Diyos, katong pulong sa pastor o magwawali, nga nag-ingon anak sa Diyos, mundo ni kapanasig sa bata, nag-school ang bata, nahimo siyang attorney, o niya, lakaw dahil siya, ingon dahil itong mga professor, ang professor dito, kami sa kinsa mo ito kailagay, samot. Hangtod, ngangutana siya atong pikas lamisa. Kaya ang pikas lamisa, mura magyog very attentive na minaw siya ha. Ingon siya nga, kisa matong tigulang. Ingon na itong sa lamisa nga tapad ukaw niya nga, wag ka kaila to? Isa, I don't know that old man. Isa kato siya mo si Bonhoeffer. Katong istorya niya, siya to. Pagkaibalog yun na nagala ko sa professor sa kining homiletics, siya da ito. Di siya kato. Tungod lang sa pulong, anak ka sa Diyos, nadasig sa eskwela, nahimo siyang gobernador 3 times. Karon, anak mo sa Diyos, di ba rin mo madasig pag-alagad tinud-anay? Anak mo sa Diyos, di ba rin biyaan na to ang tanan na to makiwian, aron mahimot ang bago nga binuhat, mahimot ang tinuod nga anak sa Diyos. O niya diri kay kamo, mahimo namang lumulupyo kauban sa Diyos. Dili na mo mga estranghero, apan kamo mga lumulupyo na kay anak mo sa Diyos, kauban sa mga balaan nga mga membro sa puluyanan sa Diyos, anak ta sa Diyos. Amen? Karon sa may kinaiya sa mga anak sa Diyos, mo na ni problema ron. O sa may kinaiya sa anak sa Diyos, tos tatay ganiya nga na ay anting-anting? Tatay ha? Bilib ko. Karon mahimo na kang anak sa Diyos. Ang anak sa Diyos, musalig nga to siya ha, why ibutang-butang sa kawalingon, aron mo dipinsas kaugalingon. Ang akong magulang, naapoy agod-agod, lana to tatay iha lana. Kung ihaplas ang lana, di madutlan. Ikaw, sige kuya, ibutang ang lana di sa mong tudlo, kahit tigbason ta ka aning guna, kaya nagsige magtagtad ako mama sa kupras, kaya nagsaking sa kupras. Kuha na kong guna, ibutang lang lana di, kaya tataron ta ka. Pag madutlan ka, musunod ka sa Adventista. Pag di ka madutlan, siya ako musunod nimo. Wa man san tingog. Kuha na akong pitaka na ko, naama ko, gibutang-butang pirmi nga blade sa kong pitaka. Ako, sige, kuha na akong blade. Ibutang si mong bukton o kamot ang lana nimo, badlisan ako aning blade. Kung madutlan ka, mag-Adventista ka. Pero dili, na mo, sunod ko nimo. Why tingog-tingog, lakaw siya may gala, nagtanaw sa ko, naglakaw, iyon ko nga, sultihan ta ka kuya, kanang imong agod-agod ang tinganting nimo, di gina magsilbi, kung ikaw muwal kontra sa Ginoo. Mag-unsa man na may gala, dinis sa arpi ka ni adto, pagkadaghan di madutlan, kung nakadungog mo di sa bukinon, karon kay nagyabag man, di gay pang strapping sa sundalo diya sa arpi. Na nangamatay. O sige, Pangulo, nakasala to sila mo nang nadutlan. Saan na pag-ingaway sala nga nangamatay na? Ang tuyo sa Ginoo, kung ikaw anak sa Diyos, biyaan mo tanan, nga imong unahon na makatabang nimo, siya ra imong saligan. Kung ikaw anak sa Diyos, sundo nimo ang gisulti sa balang kasulatan. Atong subayon ang pulong sa Diyos, maghatag ka nato sa kagawasan. Mga higala, tanaw ito pagaya. Ni ay gisulti sa Biblia nga mga pamaagi unsaon na kita mahimong anak sa Diyos sa kagawian nato. Okay? Niya, mga sininaan sa mga kababayan. Ang lalaki, okay na lalaki kay wa may sanina sa lalaki nga murag dili may tanawon. Apan kining mga babae, unsa magistudyo sa Biblia, tambag alang sa mga katawhan anak sa Diyos. Okay? Tanaw na to. Isulti sa balang kasulatan. Ingon na yung ban, huwag mo nalakawa kaning Adventista pagkadhana pong gindili, oy,
Di ka makatabako, di ka makainom, di makasugal, di makadug sinihan, pagkadaghanang gidili. Pulos nyo, dili. Ang patanaw na to, kung Biblia ang atong pasultion, unsa magyod ang dress code sa mga kababayanan, o unsa man nagisulti sa Biblia, may tungod sa mga alahas. Kaya gusto sa Ginoo nga kitang tanan, mahimong musubay sa iyang kalagdaan, sunod sa iyang pulong nga mo'y makapabag-o kanato. So, ang Biblia nagsulti, dress code sa mga babae. Oy, babae, paminaw ta. Kay mao ni ang dress code nato, nga atong subayon, atong ablihan ang Biblia. Nagingon din sa unang Timoteo 2:9, ingon ang para sa mga babae. Ang gusto nako nga mga kababayanan, magapakita sa ilang kaanyag, pinaagi sa pagsinina sa insakto nga sapot, nga kiniun niya, dili man mahalon, apan modelo, kataan sa mga tao nga magtanaw kanila. Maigala, mga kababayanan, mao ni ang modelo nga sundo nato asa man aning sininaan nga gusto sa Ginoo. Ay, wa naman diha. Nga naman. Balik na pod. Tanawa na dito repita. Makita na ang Mount Kitanglad. Mao ba na siya? Na isa may gala ko pastilan. Nga nang ipakita magyunang mga Mount Kitanglad diha. Tingala ko, naglakaw ko, mahigala ko sa SM sa Davao. Natingala ko nga akong gisundan ng mga laki, naglingi man, naglakaw, nagtanaw, pengon sa mua. Kung yung sa kita, agoy ka nasugatan man ako babae, mahigala ko nga nakita naman na niya, dili ang ayan tanawon, niya green ra ba ang kulor. Wala lagi siyang buhot, na silpol, lakaw siya, nakita natin Muna yung mga laki, nagsigig, lingi, naglakaw, nagsigig niya, pangatawa. Iko pastilan. O siya hinungdan nga nung dunay daghang rape sa atong nasod, tungod po sa sininaan sa uban, nagdala og come here. Nabitaw sa kababae, may gala ko, gakson bitaw siya, halukan siya may sa laki, sige siya, manyakis! Gidakop sa pulis katong lalaki, naghalok siya. Isa, gisagpan niya, sir, manyakis ka tao. Isa dong, nga nung gigakos man mo siya. Kaila ba ka siya? Wala man. Nga nung gigakos man mo siya. Isa, sir, ako magong nakita siyang sasanina, sir, naman ko'y dako kayo diha siyang likod. Di ay nagsaylo na itong lalaki ning balik. Pagtanaw niya, agoy naama din sa likod. Hug me, kiss me, it's okay. Muna ning halok na ko sa sir. Unya, masuko na siya. Pagtanaw sa pulis sa likod, naman ito, hug me, kiss me, it's okay. Ingon na rin ang pulis. Miss, naman rin siya mong likod, nga magpagakus ka, magpahalok. Nga nung masuko man ka. Kung di ka gustong halukan o gakson, ayaw sulob ana. Basta nagbabae, nga suko kay hunahuna niya, prisuho na tutawhana kay manyakis, ay siya manoy sa iyo, kay hug me, kiss me, it's okay. Higala pagkadaghang pagitabo sa kalibutan tungkol sa itong sininaan. Nga nung di matudluan na itong mga bata, gagmay pa, dahil tag-asok sa nina, ha? Bilodani. Okay? O sa pagkikos pala kasulatan, ingon din ang ilang kanyag, gisulti ni Pastor Robo sa kaniha, ang ilang kanyag mapakita kung noon sa ilang gihimo, dili kay sa ilang gisulob, dili sa ilang paglukot-lukot anang buhok, dili sa mga alahas nga mahalon, dili sa mga mahalon nga sinina, abaron saman, sa ilang binuhatan. Higala bisag ukay-ukay ang sanina, wala nay bali. Kung kana, disinte, o niya katahaan ka. Muna ituyo sa Diyos sa mga kababayanan. Muna kung mamalit mong sanina, pilion yung sanina, muna masig palit ba, pila mani. Pili yung ba, pila mani. Nahurot lang pila mani, wag yun na palit. Nga naman, pilion na insakto. Di na mao, sabi ito, siya tagpili, o kayon pag ito, bungkagon pag yun, wag dito paliton. Pilion na to ang bising insakto. Padayon ni Galak ko, sa Sing Song Solomon 7:6, ikaw din pagkanindot o makabibihag ikaw, o akong hinigugma, ikaw pagkanindot o pagkaanyag tanawon, iliganti ka tanawon. Yan naman, sa iyang sulob. Tanawon ko, bayana may gala, 3/4 ang sanina. Mauna siya. So, kuhaon tanang sanina nga dili mayo. Kaning mga alahas, o sa gisto sa Biblia, aning mga alahas, kaning mga ibitibitay, pagkita ni Pastor Robos kaniha, ang atong mga Kolintas o Aryos, nga nung magpadayan-dayan man ta, unsa may gisulti sa Biblia alang siya makanakan. Diya,
Ingon din Pedro 3, versikulo 8. Ayaw dipindihi sa mga butang sama sa mga hirdos o mga bulawan nga alahas, di mahalon nga sapot. Aron tanawon kang gwapa o gwapo. Ayaw. Abarino may gala, ikaw magmaanyag sa imong binuhatan, sa imong dili sa sanina, apan sa imong kagawian, ikaw mahimong magmaanyag. Kaya ang kaanyag sa babae, kana siya malimbungon. Apan ang babae nga dunay kahadlok sa Ginoo, mo kanay daygon niya sa iyang atubangan. Mao na ang mga butang nga ngayan hisgutan sa babae, dili sa mga butang nga makapanyag kanato dayan-dayan. Kuhaon tana mo nang dinhi babae, gikuha niya iyang alahas sa di ay ni bao di ay kuhaon na ko na kay gusto sa Ginoo nga ang mga tao nga moalagad kaniya simple lang. Higala nining kaudtohon. Ang Dios adunay agda kanimo, adunay agda kanako. Biyaan na to ang tanan nga mga butang nga makapasubo sa Dios kay kita nagasupak sa kaugalingon. Muna ingon si Pablo, aduna ko'y isulti ninyo gikan sa Ginoo. Nadungog na ninyo na gikan to Domingo, hangtod kagabi, hangtod karon. Ingon si Pablo, nadungog na ninyo. Ayaw mo pagpadayon pagkinabuhi sama ni adtong mga tao nga di mo tuo sa Dios. Higala, ayaw mo pagkinabuhi sa mga tao nga di mo tuo sa pulong sa Dios. Nakabasa naman ta, ato namang nadungog ang eksplanasyon, magkinabuhi ta sa mga katawhan nga modawat kang Kristo, motuo kaniya aron mahimot ang mga anak. Kay kung kita magpadayon sa kinabuhi nga dili subay sa kalagdaan sa Dios, ingon siya, ang inyong hunahuna wa gyunay pulos. Ang inyong plano kakawangan lang. Dili sila kasabot kung unsa ang dili maayo tungod kay nagdumili sila pagpaminaw. Nalipay ko ninyo nga nanganhibo dinhi. Nalipay ko ninyo nga sa inyong pagkaminaw sa wali ni desider mo. Kani ingon dinhi, kamo naminaw, katong wala maminaw, wa kasabot tungod kay nagdumili sa pagpaminaw. So di sila makadawat sa kinabuhi gikan sa Dios. Higala, kitang tanan gusto nga modawat sa kinabuhi gikan sa Dios. Dili kita magpadayon pag sa likway, sa kamaturan nga atong nabatnan, kay di takadawat sa kinabuhi nga way katapusan. Ako ni paspasan ka man natin panahon, ego din nawala ilang pagbati, bisan ulaw na, munang hubungan tao, maglunang sa suka, pastilan. Sinina, igala ko nga makita ng dili mayo, awa na'y ulaw-ulaw, tanaw siya silpon, lakaw-lakaw siya, pastilan, nakita ng dili ang ngayon itanaw, tanawon. Ego din wala na, nawala na ilang kaulaw, o gonya gihimo nila ang tanan nilang gusto bisan supak sa kabuton sa Ginoo. O nya din nagpadayon sila niini sa tanan nilang gusto. Tanawa higala alang sa mga tawo niya karon dinhi. Ang tuyo sa Dios nga ikaw mo panig ngadto siya ha, daigon siya sa tibok yung kinabuhi. Aniya dinhi tanawa ragod, gibato nila ang tao, gipatay nila nga naman wa na silang buot ang gugma ngadto sa uban. Ako nang hinaot kaunta. Kitang tanan nining kautuhon, ani kita mo side sa nagpakabatay ka nato. Mutuo kita dinhi sa nagtawag ka nato. Kay ikaw ako nga mosunod kaniya, dili mo sunod sa kaway. Mahimo kita mga anak sa Dios, kay mga anak man, lumulupyo kita sa langit, o magkita kitang tanan didto sa panag-uban nga wa na'y katapusan. Gusto na kong tanawon ang mga katawhan nga diin, mudawat kang Kristo sa bautismo karon palihog tindog. Magampo ko para sa inyo ha. Katulang magkabautismo. Pabautismo palihog. Maigala, ang inyong pagpili nining usa nga nagbisti og puti. Mo kini maghatod kaninyo sa usa ka katungod, usa ka description mga anak mo sa Dios. Salamat. Napabaylain diha. Kung napatindog mo, kaya mag-ampo ka para sa inyo, ha? Daga salamat. Yes, ang atong pagtindog karon, nagpakita lang kini, nga kita gusto mahimong anak sa Diyos. Gusto kita mahimong anak niya, pinagis pagpakatao, diha kang Kristo. Napailain? Kung napayaw ka ulang patindog, kay humans itong pagkaniyod to karon, himo na to ang santos ka bautismo, mo ka na ang pagdawat ng Kristo, mo panig kita dinhi dapita aron mahimo kita mga anak niya. Magampo ta.
Diyos sa kamanan sa tanay taknaa sa kontuhon. Aniya imo makadakan nga modawat kanimo pinagi-santos ka bautismo. Palihog o Dios, tabangi sila nga makahimos magkinabuhi nga ligdong. Subay si mong kabubuton pinasikat si mong pulong. Panalangin kini maginikanan nga niya karon dinhi. Tabangi sila nga ilang makamataan mahiusan nila, mahugpong nila sa pag-andam sa imong pagbalik. Araw silang tanan o niya, magakalipay makiguban kanimo diya sa lingitong puluyanan o sa kinabuhi kadayon. Ang makamataan nga karon dinhi nga wala ang ginikanan. Tabagi usab sila. Nga bisan pa sa kalinghod silang paniwigon, apan mahimong silang ihimplong ngadto silang puluyanan, nga sila o niya mahimong instrumento alang sa kaluwasan sila maginikanan. O Dios, panalangin ni kini makatawan nagabarog sa mga tubangan karon. Dawata sila o niya, ingon nga imong anak, o gisulat ilang mangalan sa basahon sa kinabuhi, aron sila o niya mahimong kabahin sila kung kapulianan diya sa langit, makiguban kanimo, kauban ka namong tanan o sa mong pamilya, magapuyo kaming malipayon, uban si kinabuhi nga dayon. Samtang ko mag-aisas ko kamot, imabaw silang ulo. Uban sa mga ministro nga naa sa mga tubangan, kami ligampo ikaw makapabuhagay sa mga espiritu nga ito kanila, mao'y magagiya kanila sa tanang panahon, mao'y magatudlo kanila unsang ayang pagkabuhaton, o magkinabuhi sila nga Diyos nun, gikan karon hangtod sa imong pagpadayag. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. And the Lord lift up His countenance upon you and give you peace, now and forever. Amen.